Sudunga nga atong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay igong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato, nasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw kita Itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay maginunungay, kinsa pa man di ang ay magdagom kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang maginunungay, kinsa pa man di ay. Way makapugot sa atong paglaom, sububang mong subo
Mass intentions for 3 p.m. Mass petitions for the healing and speedy recovery of Father George Militante, Trinidad Dacuba, Arnold Pinel, Jacinta Patalinghog, Mr. Salvador Macaping, Flaubert. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Tising family, Miss G, Josu Sevilla, Rachel Ruela, and family. Birthday of Neil Sunit. Mass Souls, January, Felicidad, Buenaventura, Kenneth and April, Jose, Jesusa, Adelita Carion, Serafin Sevilla, Elena Sevilla, Marvin, Aurora, Ligaya, Silveria, Rogelio Bonifacio, Inocinta, Filipa, Sulpicio, Francisco, Alfaquita, Luz, Rizali, Aurea, Matea, Ani, Remedios, Arturo, Dennis, Pelagia, Rosalie, Loreto, Anasta, Sia, Marcila, Juanito, Purisissimo, Pilimon, Romana, Juliano, Nicolasa, Anyano, Eddie, Vivian, Makait, Siling, Benjamin, Kading, Ivy May, Thomas, Henry, Digoy, Marcelina, Jesus, Diosdado, Pedro, Gloria, Esencia, Basilia Lofranco, Eusebia, Eusokio, Mercedes, Natividad, Vicente, Theodosia, Emiliana, Emiliano, Roberto, Corazon, Dominador, Roger, Hipolito Sr., Nelson, Francisco, Dindo Jr., Sally, Noeri Viking, Rafael, Cecilia, Fabian, Paula, Virgilio, Karina, Joselito, Manuel, Fructuoso, Choleta, and all souls in purgatory, the forgotten souls and those who died of COVID-19.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-an na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Iadait sa iyang mga tao, dihi sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos Ama
makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit, himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bukod anak sa Amahan, Ginoong Diyos Cordero sa Diyos, ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan nga mo mga pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit, himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Ama. Himaya sa Dios dito sa langit, himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa unahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Dining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyonan nga atua sa Serdna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Ni adtong adlawa paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug Juda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Musira siya niini ug walay nakaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo Responsorio. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Palihog atong usbon. Ang imong gugma walay katapusan, pagbiyai. Pasalamaton ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako didto sa imong balaan nga templo. Tubag, Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa mga kamo. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Tubag, Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo nahataas apan napatan-aw siya sa mahibsanon, ug nakaila siya sa kamahibsanon gikan sa halayo. Ang imong kaayo, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Tubag, Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkababahandihaanon gayud sa Dios ug pagkatulugaron sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang paagi? Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay nakatabang kaniya? Kinsay nakahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan? Kay siya nagbuhat sa tanang butang ug nahimong mao, karon ang tanan butang pinaagi ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an, sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako?
Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo, gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong hapon kanyong tanan. Ang atong mga kaigsuunang mga Protestante, they disagree on many issues. No? They disagree on many issues, which is the reason why there are thousands of different Protestant denominations, different Protestant groups. Dili sila magkasinabot sa daghang mga butang. And yet, in spite of their disagreement on many things, there is one thing they all agree on. Unsa maning usa ka butang on which they agree. Nga para nila, ang Santo Papa walay authority nga moduma sa simbahan ni Kristo. They disagree on many things, but on this thing, on this particular issue, they all agree. Nga ang Santo Papa, he has no authority sa pagduma sa simbahan ni Kristo. In fact, para sa uban nila, no, at least for us to know, nga ang Santo Papa mao ang Antichrist, meaning to say, someone who maliciously opposes the mission of Christ, the mission of Christ for humanity. Mao na ang ilang tanaw. Now, amid all these attacks, kita nga ania sa simbahang Katoliko, we believe that the Pope is, according to the Catechism of the Catholic Church, the perpetual and visible source and foundation of the unity both of the bishops and of the whole company of the faithful. But pasabot nga kita united ta sa simbahang Katoliko, nga naman tungod sa Santo Papa, siya ang visible nga sign, nga source, nga foundation sa atong pagkahiusa dinhi sa simbahang Katoliko. Siya ang makita nato, no, nga maingon nato nga visible nga sign, no, nga nagpakita nato nga kita united ta. Now, and by reason of his office as Vicar of Christ, by reason of his office as the representative of Jesus here on earth, and as pastor of the entire church, he has full, supreme, and universal power over the whole church, a power which he can always exercise unhindered. But pasabot ani mga kaigsuunan, in simple terms, when it comes to practical matters na, unsaon man ni siya pag-apply kani nga maong description of the Holy Father. Nga ang Santo Papa, siya mo'y naay last say sa mga butang sa simbahan. He has the last say in matters of faith, in matters of morals. And that's why kinahanglan ato siyang respetuon, ato siyang sundon, ato siyang tuuhan. Mga kaigsuunan, sa unang pagbasa, si Shebna in English, tungod sa iyang pagkadautan, gipalagpot siya, no? Gipapahawa siya sa Ginoo sa iyang pwesto. Og siya gipulihan ni Eliakim, nga anak ni Hilkiah. Unya, mahitungod kang Eliakim, ang Ginoo nag-ingon,
Niadtong adlawa, mo nitong nabatian sa unang pagbasa, no? Niadtong adlawa, paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim. Suluban ko siya sa imong bisti, no? Sa bisti mo, Shebna. O baksan ko siya sa imong bakos. Og itugyan ko kaniya ang imong gahom. Og mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug Huda. Unya mipadayon ang Ginoo sa pag-ingon. Isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya mo abli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Mga kaigsuunan sa gingharian sa Huda, between the king and his officials, no? Dunay mga officials, dunay hari. But then between the king and the officials, dunay gitawag nato chief steward. Chief steward. Siya ang representative sa hari. Siya ang pinakasinaligan niya nga opisyal. Ug tungod niini, siya ang adunay pinakadako nga gahom sunod sa hari sa Huda. So mao to si Shebna, maupod ni si Eliakim. Sila ang chief steward sa gingharian sa Huda. Now, kaning position of chief stewardship, nganong ato maning gihisgutan karon? Unsa may nakaimportante niini? Well, kung atong tan-awon, it is in this context nga mas masabta nato ang gisulti ni Jesus kang Pedro sa atong ebanghelyo karon. Makaigsuunan, si Jesus sa atong ebanghelyo nag-ingon kang Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Now, in saying this, Jesus was not speaking in a vacuum. Nadunggan na nato sa atong first reading. He was actually referring to the words of Yahweh in our first reading, mga kaigsunan. Nga si Pedro, in spite of his weaknesses, siya ang gipili samahan nga mahimong representative o mahimong chief steward in Jesus or ni Jesus. No, mahimong chief steward ni Jesus dinhi sa kalibutan. Ug kun unsa ang gahom, kun unsa ang responsibilidad ni Eliakim sa gingharian sa Huda, mausab kini ang gahom, mausab kini ang responsibilidad ni Pedro sa gingharian sa langit. Now, mga kaigsuunan, suppose mahuman na ang term sa atong presidente. But pasabot ba wala na tay presidente sa atong nasod? But pasabot ba mawad-an na tag pangulo? Of course not. Di na mo'y atong experience. Tungod kay after sa iyang term as president, na naman sa ilaing tao nga mulingkod sa posisyon sa pagka-presidente. Na naman sa ilaing tao nga mangulo sa atong nasod. Now, in the same way, sa dihang namatay si Pedro, ang saad ni Kristo ngadto kaniya wala matapos. Kini nagpadayon. O kini wala matapos tungod kay ang gihatag sa Dios kang Pedro nga authority sa pagduma sa simbahan usaman ka office. But pasabot kini wala lang maka-attach kang Pedro, kundi hasta usab sa tanang mga santo papa nga misunod kaniya ug sa tanang mga santo papa nga mosunod pa kaniya sa umaabot. Thus, whenever we look at the Pope, we are not looking at a religious impostor. We are not looking at a religious dictator or a tyrant for that matter. No, far from it. We are looking at the successor of Peter, on whom the office of chief stewardship in the kingdom of God was bestowed. Mga kaigsuunan, sa dihang nakahatag si Pedro sa insakto nga tubag, nga si Jesus mao Mesiyas, nga siya maong anak sa Dios nga buhi, si Jesus miingon kang Pedro. No, si Jesus miingon kaniya, bulahan kagayod kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Si Pedro nakatubag day siya sa insakto nga tubag, dili tungod sa iyang tawhanon nga kapasidad,
kundili tungod sa gahom sa Dios. In the same way, ang Santo Papa nato adunay kapasidad sa pagduma sa simbahan, dili tungod sa iyang kaugalingong kapasidad, kay certainly naapamay mas maayo niya. Certainly kung ang iya lang tawhanong kapasidad ato ang saligan, masayop man siya. And yet we trust in him, dili tungod sa iyang tawhanong kapasidad, kundi tungod kay isip representative ni Kristo sa iyang simbahan dinhi sa yuta, anaa kaniya ang presensya sa Dios. Mga kaigsuonan, ang atong simbahan, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, adunay nagkadaiyang mga problema nga gisagubang. And yet kita nagasalig nga pinaagi sa presensya sa Dios kanatong tanan, labi na gayud sa Santo Papa nga iyang tinugyanan, ang simbahan magpabiling buhi ug lig-on, ug bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog niini. Amen. Palihog manindog, ato karong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan na makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang kaalam nga dili nato masabot, apan pangayuon nato kaniya ang tanantang mga panginahanglan, kay iya manggipaambit kanato ang iyang kaalam, ug kay aduna man siya laraw alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, nga sumusunod ni San Pedro, nga maalamong paagi, gamito niya ang iyang gahom, sumala gayud sa laraw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga midawat sa katungdanan pampubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na unta sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang putong sa katilingban,
makabaton kanunay sa grasya sa pagkalahutay ug magpanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga nabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag nga matuon, nga mihalin na sa nga walay katapusang gugma sa Dios, maghinlo, maghingpit kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, tinubdan sa tanang kaalam, ang imong anak mitugyan sa iyang gahom ngadto sa iyang simbahan, sa among paghalad nining mga pag-ampo, tabangi kami sa pagtuman sa imong laraw alang kanamo. Pinaagi sa mong Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako kayong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg ug panghimaya sa atong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo mo'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios, diya sa imong gugma ihatag ang kalinaw kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksa niya ang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagaduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaing. Santos, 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 ang Ginoo, puno ang langit ug yuta sa
kaitasan. Hosana sa kaitasan. Hosana sa kaitasan. Kaigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Hosana sa kaitasan. Hosana sa kaitasan. Hosana sa kaitasan. Palihog mangluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang santos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, miguha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo nagasang niya kami sa imong kamatayon, kung nagmantala sa iyang pagkabanaw. Ginoong Jesus, mari ka sa imong Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Amen, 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 amen.
Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginghari Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Sala sa kalibutan na pag-ibig sa kalinaw. Palihog mangluhod.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ato karong pangadjion ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by views. Pabuto nato ang mga ushers sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mobarog og asa moagi balik sa lingkuranan. Tanawa lang ang yellow markings sa sawb alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Turn to me on the day
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli o gagaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19, palihog mangluhod. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against COVID-19 that that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Lihog manindog. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga ushers. Tanawa ang mga red markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos ng misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Sambayan ang binuklod sa pag-ibig ni Kristo, magdiiwan. Sambayan ang pinatawad at piniyayaan, magpuri na. Di ka man karapat-dapat, di pa rin pababayaan. Sa puso ng Diyos may bitak tayong lahat. Binibiyaan na lahat tayo'y magpatawad, magpahayag. Turingan sa ating lahat, kaibigan at di utusan. Sambayan ang binuklod sa pag-ibig ni Kristo, magdiiwan. Sambayan ang pinatawad at piniyayaan, magpuri na. Di ka man karapat-dapat, di pa rin pababayaan. Sa puso ng Diyos may bitak tayong lahat.